guys, what's up? So, as you can see, nami sa mo ang gi-stayan karon. Today, we will be going sa mong reunion na yun, karong adlaw. And, murag padong na siguro may maato na siguro may sige bye-bye. Hey guys, so kahapon ako nag-skip ang day 2 kay reunion magod na mo. So kailangan mag-banding niya moto siya. So karon day 3 mato na dahil may sa balay daw nila ang Duterte daw. Pero di ta mag-expect kung naapa si Duterte dito, President na sa Pilipinas. So after aning kay mga to na dahil may balik sa Cebu, mga to dahil may airport dito sa may. So yeah. Whew. Daghan pa ang tamang destination din pero wala naman may time, karon naman may manguli. Pero sige lang, okay na. See you guys. Bye-bye. Picture lang sir, mawalang video sir. Picture lang, mawalang video. Charat. So guys, you may be wondering anong naapos airport karon or na-miss airport karon. Alas 11 naman karon niya, alas 3 man na mo ang flight. So manood to kami, what not. Awa guys. So at least nakaadto ta sa balay nilang Duterte. Ang kuan lang ang ilaha dito kay stricto kayo sila dito before kamusod silang balay. Check upon pagka dayon. Di man pwede mag-video daw dito, pwede na daw picture pero di lang pwede video. Picture lang sir, mawalang video. Moto. Okay ra. Sabot naman sa para safety man sa. Pag adto na mo dito, syempre wala man gyud sa Duterte busy man siya. Paghapon murag nato siya sa waterfront paghapon dayon. Karon murag na siya sa Danau, wala pa siya ning uli karon diri sa Davao. Bayani guys, bayani ag bayani. Wait lang. We have just landed at Magdan Cebu International Airport. Pacific Air, welcome to Magdan Cebu Lapu-Lapu City.